Ay, sunod ka rin. Nice. Pas. Ayun o, sa ako na nga. Na. Nanigas sa birthday. Pas. Wag. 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 Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Wow, eh. Na. Pa. Saan mo na yung pagluto? Napaara itong ikuan na ni. Ikuan pansit.
Yambak ka dito. Yes, hugas na. So dir tama itong video mo gawok no. Magpasalamat di ko sa mga gagaw no si Gaw Sara, paring Doy og si Gaw RJ no. Nya mag-greet ako birthday sa anak sa agaw na si Elizabeth no. Dire tama itong video og ang sunod video to mag-live na ta, mag-live na ta mo gawok, mag-live na ta ni kaon manganta ba or so kita kay sa next vlog. Bugawok.